Alright. So may untag walay traffic karon mga idol. O syempre parang malindot ato ang yun ato ang style kay rag dili kayo abog. Ay na ato di ano uy kadang ko ano shout out ko sa ato ang mga bagong subscribers di karon no. So alright, so happy ta pag-abot og mga idol, happy ta maabot og 4,000 subscribers. Alright. Ay thank you kayo niya mga idol 4.5 something na ta. 4.5 something. 3.5. So wala lang ibaw mga idol no. Uy thank you di kayo niya mga idol naara mo nag-support sa ako So dahil salamat sa muta sa ato ang mga ka-Maxim riders dere. Shout out sa inyo hang tanan din. Amping mo sa inyo hang pagbiyahe no mga idol. Karon wala tayong biyahe karon mga idol So dire sa ta magbiyahe karon as a Maxim riders. Pero plano pa yan ako mga idol mga ka-Max kay try na ko pohon mag-move it ko. Ako kon kay murag dagan ko nadunggan mga idol nga ning daw ang move it. Pero ambot lang no. Kay sa bagay daghan man sa mga daghan sa mga rider karon sa move it. Daghan kaayo. Murag go kon sila sa Maxim or kumbaga preparehan na lang siguro sa ang mga rider sa move it og Maxim. Murag ana lang siguro kadaghan ba. Pero ambot lang no, atong basta pohon mga idol update lang, mag-update lang ko dire sa ato ang YouTube channel no kung unsa mga dagan sa ato ang mga plano sa atong kinabuhi pohon. If ever man gani madayon ato ang plano nga mo try ta og move it pero dili sa ingon nga mo kuan ko ako na jong biyaan ang Maxim kay siyempre nabi ko kanang kuan nabi ko daghang mga subscribers diri sa Maxim. Ato lang i-try sa ang kuan pohon mga idol ato sang suwayan mo na ang ingon na ato sang suwayan mga idol dili sa nato ingon na di pareha ng uban bitaw nga mubiya ko kunuhay pero mobalik ra ay gihapon charot. ay nako. Pero kababa mga idol nga ganahan kong mga ingon ani nga mga content mga idol kana bitong na magmotovlog ta. Katong ato ang content sa una no katong Batang Quiapo low budget. Okay ra sa to mga idol kaso lang no mas ganahan sa ko mga ingon ato nga content mga idol kaso lang ari ko malisuran sa pag-edit mga idol kay grabe ka kadugay mga idol. Dugay kay mahuman sa audit bisan og kanang maghimo lang tag video nga mga 3 to 5 minutes siguro maabot na lang mga kanang 3 to 5 minutes mga idol maabot na ta ang mga duha ka gabi nga ineditay na to ana sa kay ako di ba na ako trabaho sa nang pangadlaw and then sa gabi part time sa ko sa Maxim din mugrahe ko ana sa Maxim mga idol kanang kuan pinakasayo mga alas 9 mga idol and then alas 9 9 to 1 ana mag-edit ko ana so di na siya mahumag 3 hours lang ng 3 to 5 minutes so kanang 3 to 5 minutes idol modagan ang mga kung totalo na ko tanan no modagan og mga excuse me murag busog ani noon pero bigotom da ito kana bitang narugab ra tagkalit kanang 3 to 5 minutes idol nga salida bitaw nga kanang mga trailer nga atong mga video sa mga mga gubat-gubat so grabe kadugay mo man ana idol mga kung ato ang totalo ng mga ang oras no maabot og 6 to 8 hours nga pag ineditay na to ana ay di masad pwede mga idol nga ato na siyang i-straight ato ang pag-edit diya nga ng anang oras sa sunod-sunod kay kapoy biya pod ana bitaw kapoy sa kuan kapoy sa likod sakit sa likod nya basta kinahanglan pa ka mo relaxad inaana ba dili gid ingon na tuloy-tuloy ang pag-edit nimo kay murag basta kapoy imong pamatian ang mga idol mag-edit ka nya kinahanglan pa ka concentration ana mga idol kay aron dili ka malibog-libog bitaw kung asa na to siya nga eksena din imo na siyang i-insert ana nga kanang eksena ana ba murag bakutaw sa imong utok bitaw. Pero yung ani kanang motovlog mo na pinakanindot ra nga content mo kay dili kay hassle siya pag edit cut lang cut and then insert ana lang bitaw. Ay nako wala na hibaw mga idol maabot ra tagkalit ani dire sa ato dito sa ato ang probinsya. Uy na ato mga idol ba kanang nagsig-message ako kung saan na pagkaibaw nila sa kuan sa na kung pila ilang commission about sa Maxim kung saan ta nila pagkaibaw mga idol sa kung pilang ilahang deduction sa Maxim bitaw
na ako'y kanang kunan na ako'y screenshot ano sa katong depo sa atuang admin sa opisina nga about kung 0 to 149 orders in a month total sa isa ka buwan mga idol, ang imong commission ana is 18%, and then 150 to 300 ata to, so imong commission ana is 16%. So sige lang, ato lang himuan og video pohon mga idol no, kay murag nalimot ako ng mga idol. Basta katong kuan katong pinakaubos nga commission is 500 plus na to. 500 or 400 to basta 500 plus man siguro to ka total of orders sa imong ma-complete sa usa ka buwan nga ang imong total commission ana sa maxim is 12% na lang ilahang deduction. Sige lang, ato lang himuan mga idol kay murag nalimot ba pud ko. Kay sige lang no, ato na himuan og video mga idol. Oy, thank you dahil sa ato sa kuan sa nag-request ana nga video. Hello.